Gustong pailisan ni Talisay City Mayor JBR ang hepe sa kapulisan sa maong dakbayan tungod sa mga taong dunay mga sakop nini nga protektor sa mga tigpayhot ug drugas. Samtang ang hepe sa Talisay City Police di manugnan kon ilisan, gani gusto na siyang mubiya sa pwesto. Andrea Patenia, Sugilimi. Human migawas ang mga taho nga dunay giprotektahang drug den ang kapulisan sa dakbayan sa Talisay, buot na ni Mayor Johnny V. De Los Reyes nga pailisan ang hepe sa syudad. Parte na ako bilang mayor din, di ko gana naminaw ato. Pulis yun na. Magunetig pa kuan. Implementar og balaod. Dito sa pag-implementar balaod og maotong ilahang finding. Kainumduman nga migawas ang maong taho dihang napakyas ang raid sa National Bureau of Investigation sa Barangay Tabunok, duha ka higayon ni adtong nakigalayon sila sa Talisay City Police. Apan didto ra milampos ang NBI dihang wa na nakig-coordinate sa mga pulis. Mato di Police Superintendent Rusty Santos, giimbestigahan na niya ang iyang mga sakop ug wa gyud kunoy kamatuoran ang maong aligasyon. Gani sukwahi sa pangangkon sa NBI, giingong wa gyud coordination nga nahimo tali sa duha ka habig sukad masukad. Gipasabot ni Santos nga nagpadara siyag sakop atol sa raid ni adtong Pebrero 25 kay nagtuo silang mga armadong lalaki ang miabot sa maong dapit. Maayo na lang kuno kay wa nila mapabuthi ang mga sakop sa NBI. Mo ni nahitabuhan na nga ang person man ang gitawag sa mo wala man mi kabalo sa pabunog. So naalarmahan. So nagtuo mo nga NBI mo tong armed person. Oo, wala man mi kabalo kung nagibalo sila ng NBI nganong mo responde pa mi. Mausap pa ba kaha ang desisyon ni Mayor JVR? Kita ko niya nga kada adlaw makadakop siya. Aron ma-recover nila ang maong kaulawon. Tubag ni Santos nga di ang gidaghanon sa madakpan maoy sukdanan sa kalinaw sa lugar ug subsub kuno ang ilang operasyon batok sa mga tigpayuhot ug drogas apan di kini daling masikop. Dugang niya daghan siyag nabuhat sa Talisay sukad kini milingkod ni adtong July 2013. Sa may gitutukan na mo diri robbery ug kanang kawat. Napadecrease na mo na. Na usay kun tanawan niya ang record kung nabay wala na solve wala pa naman na pausos ang robbery hold up. Wa pa'y napili si Mayor JVR kung kinsa iyang buot ipahulip kang Santos apan sa habig sa pulis, dugay naman sab siyang buot mubiya sa Talisay. Adunay gipang mga kaigsoon na nato dinadunay sila makailay labi na sa mga igsoon nga sa media na nakailay gyud sila sa mga tarong nga mga tao nga makadumala sa atong dakbayan Talisay. Naghulat na ngayon ko nila. Ako dugay naman kung gusto mo hawa diri kay di ko ganahan nga tirahan ta sa media dapat unta as professional tayo treat dili na nga nungutanan pa kung wala bay nagat. Samtang matod sa Deputy Provincial Director for Administration, wa pa'y nadawat nga formal request ang Cebu Provincial Police Office kabahin sa hangyo sa duha ka habig apan giingong tun-an pa kini ni CPPO Director Noel Guilliamac. Mostly our Cebu Police before the provincial director relieve ang sapat Cebu Police, he will conduct personally evaluation of the performance of the Cebu Police. Andrea Patenia, News 5. Yatagad og luna sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang kapulisan aron tukuran sa modernong crime laboratory. King Perez, Suginlimi. Hingpit na nga gihatag ni Governor Junjun Davide ang deed of donation sa 1,000 square meter nga luna didto sa Sudlon Compound alang sa bagong PNP Crime Laboratory sa Rehiyon 7. Matod ni Regional Crime Laboratory Director Dr. Nestor Sator nga lihukon na nila ang mga kinahanglanon pagkuha sa gigahin nga pondo alang sa pagpatukod sa crime laboratory. 25 milyones pesos ang gigahin sa Camp Crame alang niini. A great privilege for us na gisuportahan ni Gov for the creation of the new building sa crime laboratory that will house the modern equipments. So di na kinahanglan nga mo adto ta Crame for purposes of forensic examination. Matod ni Governor Junjun Davide nga kinahanglan ng gamiton sa kapulisan ng luna sulod sa usa ka tuig sukad paghatag sa lalawigan sa Sugbo. Well, yes, we gave them a year, to construct that crime laboratory. Otherwise, the donation will be otherwise the property will revert to the province.
King Perez, News 5. Kapulisan giimbitar sa konseho sa dakbayan sa Sugbo alang sa pagpresentar sa ilang na hipos nga kasayuran sa pag-imbestigar sa pag-ambush ni Attorney Noel Archival ug mga kauban. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Nang hinaot ang pamilya sa namatay si Attorney Noel Archival nga mapadali na ang pagsulbad sa kaso. Ang igsuon sa namatay nga si Konsehal Nestor Archival mipadayag nga nakasabot siya nga di ingon anak kadali masulbad ang kaso sa iyang igsuon. Dako iyang pagsalig sa NBI ug kapulisan nga magtinabangay sa pagsulbad sa krimen. Date but there are some informations that we cannot divulge. Yeah, so that's why we agree. And hopefully they'll have another meeting. I think that would be Monday. And by then, makitaan. Ang konseho sa dakbayan sa Sugbo miduso-usab og resolusyon nga naghangyo sa mga sakop sa kapulisan ug NBI sa pagpresentar atubangan sa konseho aron ilang masayran ang kalambuan sa investigasyon. Ang resolusyon gipasigdahan ni Konsehal Jerry Carillo. Siya nahadlok nga ang nahitabo ni Attorney Noel Archival malakip sa mga krimen nga wala masulbad sa kapulisan. We wanted to be updated kung asa na padung, no, kay kung dili nato ni atimanon og tan-awon kung asa nang dagan basig makalingtan ra, and it will be buried in the dustbin of history as one of those unsolved cases. So Leslie Caminada Vistil, News 5. Gipasakaan na og kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ug Firearms Law ang kanimayor sa lungsod sa Batuan, Bohol nga si Jaime Ingles Di Casa. Lakip sa gipasakaan og kaso ang iyang makauban nga silang Wilbert Humamel ug Benjamin Castro. Nasikop ang tulo sa bypass operation sa National Bureau of Investigation Region 7 kagahapon sa Poblasyon 2 sa Dakbayan sa Tagbilaran, Bohol. Nakuha gikan kanila ang tunga sa bulto sa Cebu ug usa ka kalibre 45 nga pistola. Gihulagway sa otoridad nga untouchable si Di Casa sud sa pila ka tuig siyang pag-operate sa Bohol. Hindi mo minaw sa tunga sa bulto sa Cebu ang mahalin ni ini matag simana. Gingong kanisakop sa New People's Army si Di Casa. Mga residente sa usa ka barangay sa Aluginsan nireklamo batok sa water terrorism nga gihimo sa ilang Vice Mayor. Apan Vice Mayor patinaw nga ang tag-iya sa atabay kinsa napildi sa politika ang wala na nagpagamit sa water source sa barangay. King Perez, Sugin Limi. 8 ka taga-barangay ang ngilan sa lungsod sa Aluginsan misumbong kang Governor Junjun Davide nga giserahan ni Vice Mayor Cesar Moreno ang water system silang barangay. Ang water system gipanag-iya sa barangay apan sa paglingkod sa bagong kapitan giserahan ang ilang tinubdan sa tubig o gibalhin kini ngadto sa water system sa lungsod. Niadtong Pebrero 16 wa na sila supply sa tubig. Ipaibot sa bagong kapitan ang tanan gyud gikan sa control box, panel board, ang wiring sa kurente, kanang pag-supply og kurente ngadto sa submersible pump, hangtod ba tong cable wire, tanan accessories gikuha. Kana karong panahon na ang mga GI pipe nara sa barangay hall. Mato dito Fisto manggilimutan, walay problema ang ng water system nga tag 50 pesos matag na po ka cubic meters. Wa sila makasabot kung ngano nga gipabalhin sila sa water system sa munisipyo katag 120 pesos ang matag 10 cubic meters. Layo mamig ayong tubig, kinala pa man kong sa kinan para makuha na kong tubig. Kani karon sa ako ang kahimtang na mga 5 ka bukanay, namatian akong duha tungod kay kulang na gyud sa tubig. Mato di 3rd District Provincial Board Member Gigi Sanchez nga mao na kini ang ikalimang reklamo gikan sa lungsod sa Aluginsan. Ilang ipatawag alang pagatubang sa Hunta Provincial ang kapitan sa maong barangay ug ang Vice Mayor Moreno. Si Moreno gikan sa One Cebu Party. Tagaan na to siyang panahon, Vice Mayor Chunsi, if you're listening, I hope you can come over to the governor's office to settle all this. Ug usa lang unta ang ni-complain, pwede ra natong mahilom, pero ug 5 ka nagkalain-laing barangay. This is very alarming. Gusto na sa gobernador nga madungog ang habig sa mga gipasanginlan. Gihagit ni Davide ang Vice Mayor nga ibalik ang water supply sa barangay. To them, the mayor wants nga ang iyang ang connection ari sa munisipyo, no? But they have their own source of water, dunay tabay dito. So nganong ano pa man nganong disturbon pa man, no? Sa phone interview gihimakak ni Vice Mayor Augusto Cesar Moreno ang mga pasangil bato kaniya. Lakipin ni ang water terrorism sa barangay Angilan sa Aluginsan.
Unya, mo bitaw na kanang sa barangay, owned by the barangay, ila din ang giso sa usa ka tabay. No? According to the barangay captain, so na sa barangay sa tabay. And then when atong election sa October, ang tagiya sa tabay, dagan og kundihan sa barangay, wa kada og di na niya ipagamit ang iyang tabay. Andam sa muatubang si Vice Mayor Moreno sa Hunta Provincial. Mas importante is si Boto Aluginsan, payogo na si board member Gigi Sanchez, ipatanaw how ipa-verify na ang complaint na tao niya, wala na kabuo. Barangay ang ilan is composed of about 2,000 tao. King Perez, News 5. Giwarningan sa legal officer sa Dakbayan sa Talisay si Talisay City College OIC President Richelle Bacaltos nga posibleng ilang padlako ng iyang buhatan. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limay. Posibleng padlakan ang buhatan ni Talisay City College OIC President Richelle Bacaltos kundi gyud kini mo kana og siyang pwesto. Kini ang gipahibaw ni Talisay City Legal Officer Attorney Alfredo Sipalay. Dako sab ang pagtuon ni Sipalay nga madismiss ang kasong gipasaka ni Bacaltos bato kanila. Murab na sa una ni Governor Gwen Garcia, gabantay mo na may order na pa-step down on siya kay gisuspenso siya, yan wa gyud patuo until ultimately nga gitangkahan gyud ang iyang opisina. Possible ba nga ma-opisina na appoint? We're looking into that, yes. Kung muhawa si Bacaltos og mga apply sa TCC, dawaton baka siya ni Dr. Paulus Cañete? Among dawaton. With open arms and open legs. Among dawaton siya. Nasayrang duna pa'y 27 ka job order employee ang wa masweldohi human sila nagdumili sa pagperma sa kontrata kang Cañete. Karong Abril 11 ang schedule sa graduation sa mga mugraduar sa Talisay City College. Gipasalig ni Cañete nga way angayang kabalakan ng mga graduating students kay siya man ang muperma sa tanang papilis. Graduation naka-schedule na April 11. Unya ako'y mo tambong kay ako'y mo confirm sa mga graduates karong April 11 ang akong guest si Mayor. So ibaw na ang mga estudyante ng April 11. Leslie Caminada Vistil, News 5.